Cuma buat apa ya? Tapi bubung itu banyak.
Kana si Edgar Makas kay gwapo na. Shout out nimo Edgar Makas.
Wala lang Kana kay gwapo. Wala lang pirming gwapo. gwapo Tora. na. Pirming gwapo. Wa mautro. Wa mo otro mo gyapon. Shout out kay Jinane Acaso. Char. Jenen Acaso. Shout out. Ay, okay, mata pa mo. Uban mo sa mong kabuang sa pagbilar karong gabi na. Kadlawon na di ay. Kadlaw na kay lapas na. Haram tong uban gitong mga tong hilig og email ba. Gaduwa pa lagi. Ipakita ha, ipakita agad gan sa sila. Halag Edgar Macas. Wa ko may makalupig ni Glenn. Subay Daik sa Basak. Pinadaas pa jud. Grabe. Di jud pod. Isa Ikaw may makalupig. Tanaw na dito Bulano sa search sa YouTube. Live the comment pod. Yan tayo isa mo kuan masud. Viewers na to na gwapo kayo. Naglaway mo lagi na. Gikan kadua. Oy, si Jinin Acaso, 1K subscriber soon. Hapit na. Kaloyan. Kay isa ka talikod ha. Kita na ako sa dalawa. Aming live live sa YouTube. Aming Glenda. Pasigaan mong kuan siya kay ngit-ngit ka ra makita ka ba? Amato ko sa gawas. Shout out sa 4M viewers nato. Ito Bulano. Sa 4M. 4M. Formar John. Way makalupig ni Glenn. Subay like sa wasak pinandas pa jud. Tanaw i-comment sa Jay. Sa mga kabay. Shout out ni Gigi Mon on the mix. Aray. Aran lami asang pwesto. Matandang mayaman. Madaling mamatay. Mo dahil na meaning sa 4M. Mao siguro. Expert dyan na si Edgar Macas. Mao na. Kina-expertan mo nagkuan. Basta nga na, expert na siya. Labi Sa iyo nagbaji. ang pangan, good M, Macas. Apelido di ay. Labi nagbaji, expert na. Oo. Expert na. Dito pa lang nakasaksi juga na. Expert na kayo. Tapos Manila. Mangbal. Siya man yung Mangbal. Mangbal, hi Mangbal. Hello. Mangbabal eh. Asa man si Miggy? Si Miggy. Miggy, nag-email to.
Asa si Miggy? Miggy. Pakisigaw naman dyan. Edgar Macas. Pakisigaw daw. Uy, sigaw mo. Ikaw na, yung pinakababaero. Edgar Macas. Ikaw na, yung pinakababaero. Edgar Macas. Di na lang, atay, di na lang ako mag-tell show. O, Jod. Ayun na lang kayo, Juan. Ibawan. Di na lang ako mag-tell show. O, Jod. Ayun na lang kayo, Juan. Ibawan. Shudi Abbas po doy. Adol, sagdi lamang god. Wa bitaw diha. Uwa, bito dia. Adol, sagdi lamang god. Wa bitaw diha. Uwa, bito dia. Hmm? Naman. Di mo ta pwede magkuhan na kanang kanta-kanta kay makapiright man ta. Oh, bawal. Bawal. Gusto ko si Lolo. Sabaan kasi mo lolo. Patay na mag lolo. Sa mga Bantang Lolo lagi, latuson ta. Bantang Lolo lagi, latuson ta. istorya ko na si mong kaagi siyo. Ha? Ah, Istorya istorya ko po. na si mong kaagi. Mga kabataan pa ninyo ba? Umukay na yung duman. Ang na yung duman kay Katormang. Kuhan. Siglin, Ang umukay na yung dumduman sa duman. una. Nadumduman ang kabataan sa una. Si Kuan. Si Roldan, nalibaw sweet corn dito sa Kuan. Dahil kuhan na kanayang kuhan pin comment. Nganong nabuo ang Nitibulanos. Naaday siya. Naaday ka mangbal. Hindi mo lang mangbal. Mambabalo. Hindi mo lang. Naaday ka mangbal. Mambabalo. Uy, nga nung nabuo ko ng Nitibulanos. Ikaw, istorya, Kabay Glenn. Kaya ikaw may ikaw may founder ane. Eh. Nabuo ng Nitibulanos kay Kuan. Nabuo ng Nitibulanos kay wa may mga trabaho. Oo na. Tungod sa COVID. Bitaw. Kuan, lingaw-lingaw ra man amo bitaw nda. Kanang Nitibulanos ikuha na mo sa ngan nga native. Native. Nda. Native man me. Nda kanang Bulan, si taga Bohol. Nda ka mong pagja mga kaabay. Kanang mga kanang bay, basta sa no bay dyan na.
Walang mga kaabay. Nitib Bulanos. Among gibuhat niya mong channel para malingaw mo. Balag uwaw kayo. Among gibuhat niya mong channel para malingaw mo. Balag uwaw kayo. Si Nya kay Edgar una lang Macas. to 5 man karon kay tulo na namin nabilin kay di na siguro nila kaya magpakauwaw. Kami na lang nagpabiling ligon. Karon kay tulo na namin nabilin kay di na siguro nila kaya magpakauwaw. Kami na lang nagpabiling ligon. Walang hiya. Alah, Mangbal. Mangbal. Pangutana, Mangbal. Ilang metro na ang haba ng baba mo, Mangbal? Ilang metro na ang haba ng baba mo, Mangbal? Kuno dyan, kuno. Yan na, Edgar Macas. Romeo Native Chicken kuno. Ang founder ng Romeo Native Chicken. Kuan man gud na lulay. Basta mo sa boys labat. Ato na. Romeo bag Juliet. Romeo bag Juliet. Damay gini signal na siya. Basta alas 12 na naanapot. Mm. Yapos gawas labihang tugnawa. Nakasigawas? Basta alas 12 na. Naiwakwak ka na ron. Bila ini. Gusto na buwanan nga doon ha. Buwan. Lamdag kayo na. Buwanan nga doon ha. Lamdag kayo na. Edgar Macas. Uli na kayo rong guest ka naman sa among vlog. Edgar Macas. Uli na kayo rong guest ka naman sa among vlog. Pohon. Uli na. Pohon. Uli na. Mga pila naka-oras dito. Diyan, taman buntag. Duty na paggabi na ni. Duty yan, panggabi igot. Duty na paggabi na ni. Adlawan, mag-vlog ito kagabi. Live ban. Di sayo na to ganiya siya mga alas 6 basugod. Nga naman. 6 kay arong taman mga alas 12 matuog na pud. Lisira pud di ta matuog. Pabuntagan naman eh. Okay ra kag pabuntagan di ka mabantayan lolo. Di siguro. Kay ba lang kag pabuntagan di ka mabantayan lolo. Di lagi silent naman eh. Wadyan ko na ta. Pabuntagan pero na ay viewers. Na Edgar Macas na gusto na jud ko muli sa tinuod lang. Ay, Ginoo. Edgar Macas.
Tinuod lang. Ay, Ginoo. Kauli lagi ka Lingaw po. na no. Hapit na lagi. Kauli ni kapuhon. Kauli lagi ka po. Lingaw na no. Hapit na lagi. Kauli ni kapuhon. Ampo lang, ampo. Ting tabangag ampo ang makauli. Hmm. Ting tabangag ampo ang makauli. Ara rula na natuog na. Nagtakilid mo lagi to. Ara rula na natuog na. Nagtakilid mo lagi to. Ano ba to? Mag-invite adaan siyo. Namin ito mag-live guguan. Alas 6. Invite adaan. Mag-invite adaan siyo. Namin ito mag-live guguan. Alas 6. Invite adaan. Wala marumil kampo ay wala badlangas kampo. Pumuli ka, ikaw ra. Maadyo po dirira ko kay madunggan ang mga badlungon sa kampo. Ha. Wa na nagbinutan na me. Umuli ka ikaw na lang may badlungan. Butan naman me. Umuli ka ikaw na lang may badlungan. Butan naman me. Uli na kay ara magyagats ta. Uli na kay ara magyagats ta. Ano bag-o na pud siya de ko no? Nagbag-o na siya. Ano bag-o na pud siya de ko no? Nagbag-o na siya. Di na kuno siya mo ina mo. Higop na lamang kuno ija. Di na kuno siya mo ina mo. Higop na lamang kuno ija. Ay. Trias kisaning Trias ni Junjun. Shout out nimo. Iko ane. Ano Shout out nimo. Majong gabi tres ni Junjun. Madjong adlaw na ron. Tiguwang na. Ha? Pila bra edad nimo gar? I-reveal ko nog pila edad nimo. Madjong adlaw na ron. Tiguwang na. Pila bra edad nimo gar? I-reveal ko nog pila edad nimo. Uy, si Kuan gini ni. Hagdanan ko no. Tres ni Oh, Junjun. what's up? Oh, what's up? Hagdanan ko no. Oh, what's up? Uy, Edgar Macas, 36 na taon. Jara. Ug balihan 63. Ngano man mura mag 26 pa ka. Jara. Ug balihan 63. Nani hagdanan no? Ya. Nani hagdanan no? Si Kuan siguro, Chris John TV siguro ni. Chris May Jun TV. Ah, Murag si Chris Jun jud ni. Di lagi na mata pa. Murag si Chris Jun jud ni. Di lagi na mata pa. Di na. Di hindi ara. lagi.
Uy, may Hello, buntag Chris. ni mga katusok. Hala, tusok na. Tusok na mga chong. Okay, welcome sa Majabon. inyong live, no? Daghang salamat kay bago pa pugod ako mag-live. Wa mi Habag nagkuan habag kay ka. isuwayan na mo. Ayaw ko Suway, daw. suway ba kayo? Di pa may kamao. Wow, congrats no. Congrats, hapit na mamuwan kay. Wa ko nagdahom. Yay! Ay, agi mo na yung Salamat. Chris John Keep TV. on rolling lang mga chong. Musta Oh, Jun Edgar daw? Makas. Kumusta John? Edgar Makas. Constant practice makes you perfect. Ah, Naaragya pa sa Christian TV diha. Nagtambay ra sa Christian TV. Sana all. sana Ay, all. congratulations din, John. 928 na gidong kuan. Dako pagkuwang katusok. Dako pagkuwang. Musta Jun daw? Asa man karon? Asa day karon Ryan? Daw sa Tagbilaran. Ah. Pansina po na si Edgar Makas. Hello, Ed. Ah. Isa dining kuan, isa dining Wa nakalimot na nimo gar. man. Asa ka dia? Ala. Ay, oo. Ah. Sapa kay nag-iko? Ano man? Sapa kay nag-iko? Sa kay duol na kayo Ala, no? sa. Nag-iko ko. Ana. Kay namdam na siya gar. Yes, yo. Hi, Edgar Makas. Hello. Basta Hey, doon, okay ra ko, gwapo, gyapon. Wala ginakailan ako. Hoy, nakailan ako ni mo, oy. Basig dugay mo nag-uban. Eh, sana all dugay nag-uban. Ang Why? mga something kuan, gwapa gihapon. So, boy bulgaray. Okay. Wala man. Ngano man? Wala man ko ilhi di ay anak niya. Nga naman. Wa pa di ay sama diha, los ni mo ko. Lost Ninja Girls. Los ninyo girls. Mao na ginagapuhas kampo na si Edgar Makas. Ah, yes. Asa ni di ay. Saan pa di ay. Okay. Bago pa jud ko na mag Wala nun. bago pa po ko na mag LS. Ay, Ah, pila ka mo ba? oras? Oh yes. Inja kananay kanang inyong title ba? Kanang inyong title. Ajo ni butang Ah. silent. Otrohon lang na, otrohon. Ajo butang silent kay masakpan mong lolo. Ah, Napa nalagi nag-iko ninjo. Otro wala ha. man. Saan pag-appeal ane? Saan pag-appeal ane? Dapo gahong kan Ah, dohay nakatan-aw ninyo. Sana all dohay Okay. nakatan-aw. Thank you. salamat. Pila inyong WH na? 500, ito, 570 man siguro. Pila ito, 9? Pero hapit na Pila jud mo, ito, hapit na jud mo. WH naman. Huwag na lamang 72. 574 day.
Dun. Si Kuan, si Nanay Basing Channel kay Kalinga Musod sa Hong Kuan. 574. Okay lang yan. Di ako gikan Unti-unti. kanina sa Gilaran bago pa ko ning abot Ha? Leyte Dawawa. Hello bossing ko. No. Tamsak Bossing. Ay, welcome sa live Kamsak stream. bossing. Oh yes, mega love shout out 9 million. Oh yeah. Oh ha, di ba daghan yang nanood din jo? 9 9 million, million. no? 9M. Yay, dalang. Dugang isa ka marong 9mm. Ayay, dahil pa shout out si Kuan. Uy, si ala, ginagapuhas putlong kam si Mercurius. Shout out nimo. Uy, Wash out de ko no, wash out na, wash out. ala puro gwapo man yung nanood. Nga naman. Ano man yung gwapo man. Namo gi prinsesa good na tong host pod. Sana all. Guess. Zara ka diha. Ala no? Puro Ala? ala apo channel sa no. Sana all wag ganon. Wag ganon. Gwapo Shout ka. out Boy Tapang. Oh yes, shout out. Mang Bal. Uy, Mang Bal. Baka may available. Ha. Baka may available. Ha. Atagi ko 6B. Ha. Tagay ko nog. Oy, lakwat sa gira girl. Hello, Lakwatsira girl. Oh, hi. Andiyan si Lakwatsira girl. Oh, Team Tosok Sangkiko yan. Team Tosok Sangkikoy. Okay, yes. Pa-jacket naman dyan. Tagaig jacket din, Jube. Jakite. Di mo kayo ba Thank you. jacket? Doy. Ryan, di mo kayo ba jacket? Di pa. Naay usan din sa cellphone na. Di sa akong kuan, ang karelang sa igsoon sa mother. Isod na sa imong isod sa injohang kuan. Kanang isod sa injong whiting. Mercurius. Main bahay. Isod na. Parehas ka anigaw, Sige. Edgar. Ikuan. Isod sa injohang main nga pajag. Nya. Ayun da. So da nang imong kaning live nimo. So wait. Sa YouTube ha, sa YT dito so. Pagkahuman na nakasod na ka. Wala pa kaya pang i-login kay wala man day ko ano. Ilagin sa imong kan, ilagin sa na. Di mama sa Insaray kinatasan nga rank sa ML. Baka may bola hahatag ko diha 6B. Dapat sira galdam tamsak po budget kita man dyan. Time pa ma'am lakwat sira ha kay nagkuan pa sila. Sa ma'am lakwat sira ang imong price is ugma pa na to makuan ha kay kanang arabisehan na uganiha. Sana all na price. Kamusta mitik na ba? Lapat sira full pack dikit na po. Oh yes, full pack dikit na po no. Jacket daw malamig. Yes, time pa kay pang kitudloan. Naana, Ryan? Sawat. Hapang ilagin. Kariyot. Sige. Mercurius, li na tagbohol na ha. Uli na mo bohol kay wa nay kuan. Wa nay quarantine. Okay, Sir John. Okay. Yes, sige. Critical glory kuya, Edgar Marcas. Kuya. Mao din kaya tas-an day nga. Kani si lakwat si Ragar. ML. Pang butangin na sila jacket tanan. Kanang naay, di ba makakita kag 3 dots sa kilid?
Wait. Iwa pa yung likuan pa. Kana mayo na ha. Pero madikita na siya. Isa tong gusto magpadikit. Tusuka ninyo, tusuka. Oh, yes. Oh yes, katong kuan. Oy, so, mga Mercurius, tawa sa uli na magbuhol, mga gwapo. Naghuat ang mga baji ninja. Nag-iwat si Junjun. Dili kong jacket, dikit ako makauli na ko. Aron makauli na ko. Pastilan. Ang i-open yung live na ma. Oo, i-open ang inyong live. Nya. Diara. Asa mo na niya? Asa ito Si- suka na Si Liti Dawawang ito suka. I-open ang inyong live. Pagkahuman, nakasod na ka. Pasod na. Then, makita ka og 3 dots sa kilid. 3 dots sa kilid ka ng kalakwat sira girl. Kanang kung kinsa inyong butangag jacket, maunay, patuslok guys, pabakas lang para mabalikan mo. Okay. 3 dot? Wala man. Naik, kang lakwat sira girl. Or di gali, kuana ka na ay, o sa nga na, i-click ng nga nila patsira girl, i-click na di ay. I-click lagi. O wa kay 3 dot makita, tuplo ka ng isang kuan. Nga, Nya, asa man eh. tuplo ka ng nga ni kuan. Mugawas Ay, ng finish. na-add moderator. Add moderator. Oo. Mana? Okay, so, nana, Oh. humana to, og na-add, nakatuplok na ka, Isa pa may add uban. moderator, mauna na. Isa pa uban. Uy, nanghawa man mo. Wa manggod. Ano mo mahawa ko ro. Wa manggod. Ayaw gahawa kay Ano nga, enjoy ra ba ning wa kay anong gikuan, anong gi-off ang camera. ayaw i-off. Sa uban na kaning si Liti. Ayaw i-off, Dawawa. kay gilok na. Si Liti Dawawa ba? Ay, Asa, Ha? ay, kanang na Glenn, asa magkadapit, ara magkangit-ngita. di ako sa amo. Burnout ilahaman. Moto mo dyan niya mo Kaysa din ng Mercurius. Ay, ang si Mercurius, ang kinagupuhan sa putlong cam. Kaysa Mana? Kaysa ni si Mercurius. Ibalik na ako ni. Christian Pikiro. John. Wala man siguro ilain no. Okay, kanang naikuan, kaysa pa gusto magpa-jacket dan ha. Bigyan ng jacket yan. At may kasama pang mobile phone. Si Christian ang kuan, Mercurius. Ha? Oh. Yan na yung jacket. Ma'am, kaan, lakwat sira girl, maglapag ka ng balay karong ilakang tusukon. Sana all may tusok. Ako'y bahalag tusok na na. Lain ko yung tusokon, Glenn. Di. Lainan ko mo tusok, surebol no. Unsa man ang jacket daw? Ay, jacket. Unsa man ang jacket na banay pakpak. Diha nakababa na. Nakababa na kuno isang jacket. Isang jacket isang kuan. Na humana magud na. Wa pa may nakababa nga pajag danhin mo ma'am lakwat sira girl. Oo, kanos ako ya kay arang anada na. Oo. Murag lami ito ng sa diha ba? Chris.
Chantikero. Ay, si Mercurius. Hero. Ah. Murag lami ng Yan na si tusok-tusok Kuan, na ba? naglapag na naong bahay si Kuan, lakwatira girl. Si Lady, Dyan na. okay, Ay, Lady sila ko sira Dawawa. girl ah. Lady Dawawa, maglapag ka ng balay. Ilapag imong balay. Oh, what Yan, sila may ko jacket sira na hindi girl. nahubad. Okay, yes. Kasi hindi sila marunong Tuslot lang eh. mag-ano. So, tinuruan ko. Og magpin mo, mga iho. Hoy, Ondoy Ryan. Og magpin ka, pangitaan ng kanang 3 dot na jud na og magpin ka. Or di gali, tuplo ka gihapon ng kuan nga ninja. Og magpin ka sa kuan, og ipinin jud sa so, laro makahibaw jud mo. Hahaha, ubusan ni load ko no. Why also Ayan, load, Ana. Mercurius? Yeah, that's the pin. Okay, very good. Bright dyan ni Ryan. Eh. Saludo ako sa iyo, Ryan. Masaludo ko sa'yo. Sana all may padila. Welcome naman niya. Welcome. Single. Ay, ano nga yung company nga horon? Joke ra eh. Ay, ano sana po? PM is the K. Lapat si girl, PM is the K. Ko ha! Ginokulat. Sana all Sira na girl. Nagpa-PM sila ko sira boy. Si Mambohola na in Norway palagi. Takla, takla. Takla. Buwasa ko charger na lubat na. Sana all may pakuhag charger. Ako po magkuha po kong charger. Asa isaktak ba po? Suros kigaw. Sana all. Takla sa diha. Takla sa kono. Takla hikigaw. Lamdag man lagi, Glenn. Hala no? Ay, ano sana po ta mag-vlog? Ay, sunod og magkatapok me. Nakuan namin mo. Kanang naay, manto ra ba ko og magkatigbian, manto ko ilas Dudong TV. Wow. Hala no? Asa naman yung mga host? Mao gani, namidya man, sani ban? Kuha pa og charger ay. Nakuha charger. Ay, sana all my charger mo tosok na ron. Asa tusok? Ako 1% na lamang ko. Langit. Hoy, Glenn, tingo Glenn. Asa may mong Chris John TV ha? Si Chris John TV is nagpahipi. Ay, extension well. Naon sa naka, Glenn, 1%? Malapit. Oh, 1% na lamang. Sus. Chris John TV is andyan lang. Ay, mga bossing, itong nandito, tusukan ninyo sila Patsira girl, oh. Yung nakapin sa taas, pakitusok naman takla sa diha, Mercurius, takla isa nas ko ano, Mercurius, takla isa nas kanang Patsira girl, i-click ra nang nangay nakapin sa taas. Oh, yes. Takla sa diha, Mercurius. Oh. Asa naman ni? Uy. Ngit-ngit na mga rasyo. All 1 hour naman dahil mo, no? Oh, yeah. Kapen. Papa, yung tawag na viewers gani ha. Ha? Papa na viewers gani mga 7 siguro. Mga viewers. Sumangil na po nas kuya kay mutakla naman na.
Ano yung Nga nagpangit-ngit? naman. Ayo, Edgar aron, Marcas Kuya nga Glenn. naman. Kuya Glenn, sumangil kuno ka kay Ay. patakla na mga kaagay. Ala no, taklai ko be. Madungog agon? Ha? Saman. Uy, Edgar Ay, Marcas. kagilok. Lakwatera girl. Taga-asa ba din si Lakwatera girl? Tagabuhol ra na sila. Di ni, mahimuyo no, kay sige lakwat sa. Swertehon na ba na lapat si Ragel kanunay na siya na makadaog sa ako ang kuan rapol. Sana all, nairapol, makadaog pod mi. Patakla ko bi agay Edgar Marcas ha, magpatakla ka ha. Patakla ko be. Germany. Germany po ako. Sana all sa nasa Germany. Ala dako ara mag CPM ng kuan. Dako ra mag CPM ang usayngan na ng Germany. Sana all i-play ang ako ang kuan kaysa Germany. Haha, like katawa. Taklaan ko na kani Junjun's TV. Ikaw lagi pang-vulgar lagi ka ba? Pasaha otro John with feelings. Takla mi takla. Kwa warang si Mambuhula na ba? Kani ba kanina, basa daw ni ko tulo kani. Ala, patakla kubi. Sige lang Sir John, i-play punta ka panagsa. Yehey! Yehey! Asa may basagon tro. Daghan man jud ko gina-play karon. Yes. Kaigat ba oy? Nagadlawin kay gat. Tuwa na wag ako katugon nitong mga buanga mo. Ibig sabihin, yung dahil ako kay katugon ako. Okay, nakabantay ka na live me. O ga LS. Ang kay kananay ning kuan man. Pilimero ni Sodgos kang kuan Mark Buholano kay kananay mo support mo po na sa nato. Nya. Mo kuan man mo ang giol ba mo na ho. Char. Sana all. Ginaol ba ka mo kanako? Atay gihubak tong kata kinatawa agoy ag hubakon. Ay kataklaan na to hubakon be. Asara ba si Babay Glenn? Patakla ako be. Parang nag-charge ko, ngit-ngit. Kasi gani, masuga ba? Ang makita na yung kuhan kay Sige, taklaan suga. ka. Mangila po ka na kining taroy na Ay, Agdok na ni walang Agdok. hiya talaga. kahit pa paano nawala homesick ko, yes. Oy, Edgar Makasod sa hong LS, di ba? Grabe, dito jud ka makakita jud ka makakuan jud ka grabe ka jud kaadto. Pinaka unsay nga na pinakakwela, daghan ka jud na, grabe na tong mga words to. Naay gilok, naay grabe. Naay lujat, naay mga bilangkad. Sus, grabe. Natanang words adto. Agahong mga kuan pakita kahit pa paano, yes. Asa ra to kadapit? Asa ra to kadapit Edgar? Words of wisdom. O sige, ang hong LS is kada gabi alas 10. Taga-asa man kay Edgar. Oh, kasos lang ka mga gilok-gilok. Ay, ginoo ko, tuwadan to daghan. Takla, taka, Edgar, para ganahan ka. Agay!
Ay, magkita mo Wapo naman German. ang si Edgar, Ma'am Lakwatsera. Amo nang silingan dari ka mga Aliciahanon ramida na nila. Kinsa man na sila Patsira girl. Lami Sila nagilok. Patsira girl. Si Jessica Gilok na hala Mercurio taklaan ko. jud ka Edgar. Ay gilok. Pagilok kibi. Ay gilok taga kampo ko. Ay, good morning Mang Bal. Good morning Mang Bal. Nag-change Dami go ng ilok, profile eh. si Christian kaya parang magilokan. Mao di ay Sir John. Yes, mao ni sila. Kami mga taga-Alicia rami, mga taga-Alicia mo ning full support ko dani nila kay mga kuan. Pero tanan man ako mga friends, mga support ano. Sana all pagilokan. Ako Dikitin po ko di ng akong pagiloki. balay diha. Ay, dikitin na ninyo. Kanang naagipin sa taas, tusukan na intawong lakwat sira girl. Edgar, tusuka sa nang kuan Edgar karong mga taklaan kan kuan Ma'am Lakwat sira. Ayaw saba diha. Yak. Kani sila Kwatsira girl kay taga Germany ba. Mercurius Gaming. Uwak. Tawag mo si Glenn. Ah! Dawa si Glenn. Impas mong gudi. Ayaw.